Yes mga ka-Forza, mayong gabi ka natong tanan nining mga orasa na tanimutang aning Junquera Street kung atong makita mga kaigsunan mao ni ang kahimtang karong mga gotdua dinhi sa may Junquera. So mo ni atong latest nga kahimtang. So mo ni ang kahimtang karon dinhi sa may Junquera, no. Ni atong aninawon ang Pidel Rosario nga dalan. So mao ni ang babay ninyong tanan. Yeah, father, arin ako. Bye-bye. So mao ni atong latest nga lugar. Ay ako sa tanawon diri din. Kuman anak ko da namo gud ang iro. Gustiso man maki ko na. Ha? Gustiso. Ako sa ni live diri dapit. So ani. Ani ang Pidel Rosario. Ani ang Pidel Rosario Street. So, mapatighog ko. So, mo ni ang Junquera Street. O niya. Ang Dakota ni mga kaigsuunan sa Junquera. O niya. Mo ni sila mga kaigsuunan na to. Si Chip Timing sa iyang pangalan kay Webes. Si Webes ni siya. Ang adlaw sa nato ng Webes. O niya si Father Henry. O niya si Sir Kamingaw yung mapilido sir. Timinga sa sir Mingaw kayong panahon. Ka mga kulbas sa dani nila ay Kamingaw nya Webes. Chef tanawat si Pangiro nagpaabot no. Sa kaliwat ha. Sa mo ni. Basta awon ka sero mo balik ka sa agi. Bye. So ni atong kahimtang ano itong mga pulis. Natin mga ero nga nag-atang karon sa dalan puli dili ni siya mang tsawa na namagot na. Oh my God! Balik ka sa agi. Balik lang ko sa agi, grabe, pangkot sa iro. Tigong nag-iro. Kusog kayong pagkot ay. Sus mo na ni problema, no? Although wala na yung mga sakyanan, mingaw na ang dalan. Unya, ang nipulisan, daghan kayong mga iro. Ay, nako, Diyos mio. Daghan king iro mga kaigsunan. So akong i-try agi ngadto sa Pilais.
Si Kamingaw, Father Henry og si Webes adlaw niya karon Webes. Dako kay iro, may klarong iro ay babay. Hari sa nakos bilais sa dagi. Lagi. Oo ni. Yap, natakanan sa nataaning Fidel Rosario Street. So, mingaw kong dalan pero daghan kang iro mga kaigsuunan. Hopefully walay iro diri no sa may Ilais. Mo ni ang Ilais Street. Sa ambulance. Mo ni Ilais Street mga kaigsunan. Ani ang Ilais. Iro ni sab.
Mo ni ang Pila Street. May gabi Oh. Nanginay lakaw. May wala kayo iro dili ron dapita. So, mo ni ang Santiago Street. Santiago. So guys, kasamtangan akong manamilit or kanang mo piya sa ko sa makadiyot. Bye bye everyone.